Unsa nga ni mo nay? Silusing! Silusing! Sing! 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 Parang tuski lagi. Ayos, mamuntag mga besh mga bay. Karong adlaw na ako diri sa Cebu, nag-abang kog scooter sa ZG Rent-A-Motorbike. Og nihapit ko diri sa Argao dapit sa Eastern Cebu. Og karong adlaw mo hapit ko sa usa ka nindot na cave na ako nakitan sa Google. Og naay waterfall daw, so unta naay tubig kay murag init kayo karon. Siguro tingala ko mo asa man si Joey. Niuli na siya sa Australia. So bulag na kami. Pero sa physical presensya lang kay uyab gyapon ako siya. So bantay ko mo diha mga lalaki. Pero gikan ko sa Cebu City siguro mga 2 hours kapi ng biyahe. Kapoy kayo, init. I-update ta ka unya pag abot na ko dito. Unya mo trekking pa ko. Sige, so musurin na ta. Glad to meet you! Nice to meet you. Unsa ka man mo? Si Tita. Tita. Nice to meet you. Nandiyan yung bahay namin. Punta ka doon. Bahay ni mo? Oo. Mato ta? O, sige. Ah, sige. Sige, sige. Apil ka sa vlog, okay ra? Oo. Oy, sorry. Ako magpan. Bugad man. Unsa ka man mo? Tita. Si? Tita. Si Tita lang. Oo. Mo ni si Tita. PHW sa Osman, Argao, Cebu. Yon. So natakaroon sa asa ni siya na lugar? Juan, Usmad. Usmad? Oo. Sige, nisa ako diri sa Usmad. Isa, First time ko diri. Nagkilusara na si Kaloy. Oo, Kaloy. Oo. Kaloy ni Kaloy kay ni Saagman. Saan man, kinaluoy ko kay siya naman ang usa, walay Walay kauban. paingon sa cave So, sa ikaw na lang. Kunalom. Wala ko naka-explore sa Eastern Cebu, murag. Wala pa yung naka-vlog sa Eastern, so nanggito ko sa Facebook, Google, kung nasa mga nindot. So muwato ko sa cave karon, pero layo pa mga 30 minutes. So makuyo ko niya sa iyong balay para astig. Mag-hire ako ng tanod para kasamahan si Kaloy. Oo, ayos, morning lugar nila. Astig, no? Guwapang probinsya. Nahulog. Yo, ano? Buko. Makain, no? Oh, unsa na tawag? First time ko nakakauna na kagabi eh. Ha? Lumboy. Duhat. Lumboy? Oo. Murag grapes. Oo. Uy, nahulog. Pwede kaunon. O pwede, diretso. Direct. Direct. Yan. Malisod diay. Punta tayo sa may tanod. Sa? Tanod namin. Pamasamahan kita. Sige. Diyan, ba ako? Amin. Ha, kumusta? Ako si Kaloy. George. Kikan ko sa Cebu City sa motor. Layo kayong biyahe. Ikaw ra isa. Ano eh, ako rusa. Marunong na ka Bisaya. Gamay ra. Kumusta na eh? Asa itong glantoy? Ato si glantoy. Sa nga mo na eh? Si Lusing. Lusing! Ayos, gwapa si Lusing. Lusing. Apil, uban ka sa caves. Layo. Kapoy na. Next time na lang. Ayos. Ay. Layo utong kan ko dai. Sige, nagapon kami sa balay ni Tita. Magkaon kog tambis. Hinog ni siya, hinog. Hinog. Ah, sige, kaabot ko. Ayos. Kaunta. Hi. Kanding na may bangs. Ay, cute sa gamay na. Sige, shoutout sa akong uyab. Kay sigurado, muhilak siya kung makita siya ani. Kay cute. Hilig akong uyab sa mga hayop ba? Siguro ganan ka? Tambis? Ikaw na. Tamis ang tambis. Tamis ang tambis dire. Sige, kung medyo bago ko mo sa akong channel, mao niyang style sa akong vlog sa una. Kaya syempre ako raw sa masuroy. Wala ko'y uyab sa una. So mo jam-jam uban sa mga local. Uban ni Tita. Kaya butan kayo. Ayan. Kikaw na kong tambis. Naidagan migas sa sulod. Pila ka buka akong gitunlan. Pastilan. Ano si Christian? Ulitaw pa ka. Ulitaw. Siguro na ay gwapa na nagtanaw. Ulitaw pa ni. Grabe, butan kaya sila. Naghatag sila Butterfinger. Gikan na siya sa amo ah. Sa Florida daw. Saging. Mau jud niyang Pilipino. Hospitable. Oo, maluoy man mi ko. Naloy siya sa ako ah. Kay ako rusa daw. Di pwede nga mag-usara. Di pwede. Unya, naitom daw ko. Okay. Nasunog akong kamot sa biyahe.
Unya, suti nilang cave. 30 minutes pa daw ang biyahe. Unya, baklay pa. Pero maning kamot ko gyapon, sulay ko gyapon. Pagkuhuman dire, kung may guide. Kaya dapat may guide daw. Oh, may tanod. Tanod. Ayos, nakatkat si kitsakangan niya. Ronaldo. Para makaunta. Okay, drop! Ay, nakakidiha. Ako na ako diha sa pikas. Sige, go! Boom! Ay, sayang. Wala na tubig. Wala na unod. Ayos, 2 ka buwak, wala na buwak. Para makainom ta. May dagan unod. Unda na ni. Tamis na siya. Oh. Lalo to babaw. Sige. Tumtang na ginom kog butong, suti nila, ganan sila magbudots. So para balik ta sa akon karaan na vlogs ba, mabudot sa usab. Ayos. Sige, magbudots ta. Dako bayad ka doon. Apel mo! Apel mo! Ano wala to? Wala ka na lang. Ano? Grabe. Ay, wala siya nunang. Grabe. Okay, budos pa mo. Lupi ko sa iya. Kapoy na ko. Siya, dali pa. Ayan. Ikaw, tita, go! Budos! Budos! Oh, eh! Okay, nakimo kami concoction dire. Consists of buko, butong, tubig, gatas, kalamay. Kampay. Kampay. Cheers. Kau na. Mauna ko. Ganyan man. Salamat. Salamat sa kalingaw. Budos ta sa sunod. Salamat tita. Butan kayo ka. Bye. Ayo. Salamat sa budots. Sige, so kumana ko diri sa balay ni tita. Madayon ko sa cave. Feeling ako, dili ko makaabot kay happy na magngit-ngit. Alas 3 na. Pero magsuway ko gyapon. Butan kayo si tita kay naghatag siya sanina na Boracay. So singgot. So basa akong likod tungo sa sayaw. So nako ilis, ayos. Hunya na lang. Sige, padulong pa kami sa cave pero nidaplin kami diri kay tungod astig ang view. May usaga batot diri na astig kay stone horse ni siya kay murag kabayo ni siya. O gang view diri. Astig ang view. Pasensya, wala diri si Joey pero ako na lang maghatag og facts sa inyo. So, anak na kabayo na formation gikan sa lightning. Facts. Sige, nakapon kami sa Kunalom Barangay Hall. Muna ko mo diri kay astig ang drive. Diri ko mo makuha og tour guide. So, unta na pa kay hapon na. Sige, so update.
dili kami pwede masulot sa cave tungod wala kami nakapit sa tourism office sa Argao. Sayang kayo ang 3 hours. So kung mo ko madire, mohapit sa kumo mauna ko mo sa kwan sa Argao para makakuha sila guide kay dapat may guide. Tungod dapat may PC, helmets, flashlights tanan. So try ko sa sunod na adlaw. Siguro balik ko dire. Pero karon suri-suri lang ko sa scooter para at least malingaw gyapon. Sige, update. So tinila dapat may guide. So nagsuri lang ko sa motor, nanaw ko sa bukid. Kita na ako ang mga scooter dire. So siguro dire lang ay waterfall or na inindot para dili sayang sa biyahe na to. Yes, nisaka ko dire sa dako na bato na ay mga local. Sumukuyo ko sa ila. Dire ang gamay na waterfall. Stickman. Isulti nila gikan man sila diha or diha dili ko sigurado. Pero magtuyo ko sa bato para makaabot diha. Kumusta mga pare? Kumusta ka ba? Kudya? Oh, kumusta ba? Tagay dire mo? Oo ba? Hi! Ako na usa? Kumusta? Okay lang. Nainduman din na. Plastic ba? Pwede mo langoy diha? Kaya naman? Delikado man. Ah, okay. Garan ko sa delikado. Ayos, so nakaapar kami diri sa usan ni tawag ang waterfall diri. Bugasan. Bugaso. Ah, sige. So, ayos. Sige kami diri. Sige, humana kami sa, what's the name of the falls? Bugasok. Bugasok Falls. Asti kayo. Kung walay motorbike dire, wala ko na naugunta. So, pasalamat ko sa ila. Nagkuyo ko sa ila. Taga Argao. Sila, taga Cebu City, no? Yan. Sige, bodots dayon. Ayos, ayos. Sige. So, karon layo kayo ang akong biyahe. So, sorry pa ta, or muli na ta. Sige, karon muli na ako sa Cebu City. Siguro, kung sa isote ninyo. Shoutout. Shoutout, hi! Sa ko family! Oh, napod. Sige, so layang biyahe. Hi, sa taga Sindulan, bango! Sindulan, yan, sige. So, muli pa ko, dulog na. Pastilan. Sige. Niyuli ko diri sa Down South Hostel. Grabe kalayo. Kakapoy ang biyahe. Pasalamat ko na at least nakaligo ko sa falls. Dili man sayang ang adlaw. Sayang unta kung wala ko nadayon sa exploration sa pagsuroy kay sulti nila dapat may guide. Pero sa falls, murag di ka kinahanglan og guide. Sa cave lang. So sa sunod, mabalik ko dito para masuroy sa caves. Pero karon, magtulog ko tayo kay grabe ka duka. Sakit ako mata sa abog. So 4 ka bulan, mo ni akong first time na nakahimo og vlog pag wala si Joey. So unta nalingaw ko magyapon bisan wala di siya. Magkuyo kami sa July, moapa siya sa US. Kay muli man ko sa Pilagadlaw sa US. 2 ka bulan ko dito kay akong migo magkasal na siya. Magminyo na siya. Uban ko masasunod, salamat sa pagtanaw ug amping mo. Tanan. Love me to pieces, yeah I need